Mayang buluntad ka na itong tanan. Ato karong basahon ang mga nagkalaing mga katuyuan. Pamisa sa tanang mga kalak sa purgatorio, ug labila sa kalagmila ni Rosalino Panset, Isabelo Panset, Tomas Panset, Juventina Bahinting, Mateo Basabi, Catalina Basabi, Eduardo Amadez, Vicenta Manela, Felix Cañados, Emiliana Bahinting, Marciana Aranita. Ug sa kanang mga kalak sa purgatorio, labi ng katong wala na naghandog. Pamisa para sa mga kalagmila sa Iyo Niki, Ryan Niki, Gorgonio Molino, Felix Molino, Valentina Espra, Ranolfo Valentio, Rosa Molino. Ang nakalat, Alejandra Niki. Isa pasalamat sa atang natauhan sa ako mga ako. Laika Damiles o Glenn Andon from Lola. Pamisa sa kalagmila ni Juliana May Cañada, Stanley King, Karangkata, Pamisa Christian Flores. For the eternal repose of the soul of Brad Tito Bintain, Postiniano Arsagon, Alexander Residoro, healing for all the sick with COVID-19. Thanksgiving Mass for all the blessings received, good health, and safety for my family through the intercession of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, and Mama Mary. And for the eternal repose of the souls of Doris Navarro, Angeles Albordo, Temestocles Albordo, Jonathan Albordo, Catherine Elias, Paul Angel Sarno, Rory Sarno, Pablo Sarno, George Sarno, Mark Sander Sarno, Posiliano, Benjamin Ocampo, Amalia Navarro, Elsa Enriquez, Carolina Navarez, Efren Moller, Aaron Mercadal, Andalia Limosol, Grace Alujan Mosol, F. Canel Saban, James Hansol, Nolan Albordo, Joseph Manon P. Over by Ricky and Roy Sarno and family. Isa pasalamat sa birthday ni Acacia Soul, Cindy Kabatuan, o Chloe Isabel sa ilang maayong panglawas, ang nagpamisa Stepwise Brie, Angie and family. Isa sa makalagmilan ni Candelaria Kabatuan, Alejandro Kabatuan, Dolores Kabatuan, Anyamisa, Roberto Anyamisa, Levenia Anyamisa, Jose Dakiba Anyamisa, Vera Erlinda Calisto, Jose Junior Anyamisa, Rosmero Anyamisa, o sa tanang kalag ang nagpamisa, Secretary Kabatuan and family. Pamisa pasalamat sa maayong panglawas o sa tanang kasya manadawat. Pamisa sa mga kalagmila ni Mateo, Manuela, Seriaco, Felisa, Provencio, Narcisa, Lucia, Paulina, Gerarda, Kurt Alfie, Ariel, Leopoldo, Teresita, Carlos, Demostines, Pedro, Isabel. Pamisa sa mga kalagmila ni Emiliana Corponio, Mamerlo Oquis, Pedro Oquias, Guadalupe Oquias, Loncio Maquisto, Rosso Amber, Danilo Mercado, Silverio Oquias, Rosalie Oquias, Rosalinda Oquias, kung sa kanang kalak sa purgatorio, nagpamisa, Lilia Erasmio. Pamisa sa kalagmila ni Marcelino Erasmio, Mamerto Erasmio, Claudio Erasmio, Ingracio Erasmio, Lorenzo Erasmio, Filomena Barcalo,
Anastasia Ingracial, Lilia Ingracial, Manolo Ingracial, Generosa Atlawan, o sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Lilia Erasmino. Isa pasalamat sa Diyos Amahan, Diyos Anak, o Diyos Espiritu Santo, o ni Mama Mary, Senyor San Pedro, o Senyor San Pablo, o sa kanang mga santo sa langit, o mga anghel, o sa mga grasya nga mga nagawa, o sa kahusay sa pagpuyo, o pag-isa-usap sa kalapilan ni Beatriz, Reneno, Elisa, Edgar, Felipa, Amparo, Felix, Alfreda, Gregorio, Lancio, Bertolo Sr., Cristita, Maximo, Caridad, Pasita, Rufena, Rio, Juliana May, o sa kanang mga kalag na wala na nagtandong kanina. Pamisa sa patay o sa kalag ni Garnopus Selma o Valderima Selma, Richmond Chito Erasmio, Felipe Basabi, o sa makalag na kanang sa purgatorio, ang nagpamisa, Rosalinda Angawin Shields Selma. Pamisa sa makalag nila ni Rosalino Pancet, Eduardo Abadies, Mapilo Basabi, Catalina Basabi, Tomas Pancet, Isabel Pancet, Rodi Alcantara, Yobrosina Caniedo, o sa kanang kalag sa purgatorio, ilabi na sa wala na naghandong kanila, at pamisa Pancet family. Isa pag-angko sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, o sa mga Berlin Manila, o sa kalag nila ni Duterte, Pasita, Esis, Pasio, Adriano, Icy, Uni, Bertoldo, Simeon, Iska, Magay, Choclo, Consor, Henson, Jenisel, Bobby, Alma, Teresa, Guillermo, Ebronia, Eduardo, Jamie, Rainboy, Estrella, Pantaleon, Marciana, Policarpo, Aida. O sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na kanto wala na nagkandong kanila, ang naghalat, Wisdom Family. Isa pasalamat sa mga grasya nga mong nagawa, ang mayong paglawas, kalinaw sa pagpuyo, o permanenteng trabaho sa akong bana, ang naghalat, Wisdom and Family. Healing and deliverance of Family Tree of Wisdom Family. Enlightenment, healing, and deliverance of Bernardo Wisdom. Pamisa pasalamat sa mga grasya na nagawa o sa mayong panglawas sa tibong pamilya. O pamisa para sa mga kalag sa purgatorio o sa kalag ni Belma Andarna Carador, Jonel Soriano, Pedro o Lois Serion, Catalino Senior o Rosario Serion. Pamisa sa mga kalag nila ni Rolando Rombo, Polnarico Rombo, Paulino Caparas, Benedicta Caparas, Moises Seriotti, Vidala Seriotti, Gregoria Dariusa, Zacarias Dariusa, Candida Anyavista, Michael Anyavista, Eduardo Rosana, Joel Rosana, Elisa Fin, Henry Fin, Jujit Balaga, o sa kanang mga kalag. Isa para sa kalag ni Miguel Campos, Joel Campos, Mariano Campos Sr., Mariano Campos Jr., Sheikh Campos, Miguel Ong, Manuel Ong, Renato Ong, Cyril Campos, Linda Fon, Michi Gonzalez, Eduardo Gonzalez Jr., Anita Davis Gonzalez, Rosario Swinson, nagpamisa Marcia Campos. Isa para sa kalag nila ni Jose Marcos, Maria Santos, Sixta Solvita, Maxima Nicolas, Mauricio Rivera, Marcelo Marcos, Concordia Pascua, Jovisto Marcos, Mario Pajas, Marcela Kalimlim.
Nagpamisa Julita Guerrero. Pamisa sa Kalagrilan ni Cipriano Tomola, Fabiola Tomola, Sinon Amaro, Tilania Amaro, Thanksgiving for the good health. Misa para sa Kalagrilan ni Elominada Garcia, Eddie Garcia, Jen Elizabeth Sharot, Agustin Sharot, Gwendolyn De Riera, Valentino Yumol, Delphine Yumol. Nagpamisa din. Pamisa para sa Kalagrilan ni Narcisa Celoria, Paulina Bastalo, Gerardo Invino, Kurt Alfred Celoria, Florencio Celoria, Lucia Celoria, Domingo Tamaki. Naghalat Celoria family. Pamisa para sa Kalagrilan ni Fernandez, Artemio Fernandez Sr., Alejandro Fernandez, Chocula Fernandez, Marcelino Fernandez, Magdalena Fernandez, Naghalat Fernandez family. Isa pasalamat sa Grasya Kalihan Kanila, Mama Mary, Senior Santo Niño, Santa Cruz, Senior San Roque, o ni San Vicente Ferrer, ang nagpamisa, Pini of Joey. Pamisa sa Kalagrilan ni Rodrigo Lascerda, Kinara Lascerda, Timoteo Lascerda Sr., Felicio, Anastasia, Arcadia, Rona, Bonifacia, Severo, Teodosia, Inocencia, Gregorio, Sotero, Leon Timothy, Lorena, Jesusa, Juanito, Canoto, Romana, Jesus Pipito, Bernardina, Restituta, Anunciacion, kung isama pala na tanan. Isabot angko sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, ug sa mahal nga Birhen Maria, ug alang sa Kalagrilan ni Ferian, Rinaldo, Alberto, Mamintong, Ambrosia, Philip, Mamerto, Lina, Hason, Menda, Damaso, Ilona, Fementivo, Filomeno, Tinang, Ihil, Angelica, Gregoria, Anon, Jose, Manuel, Yulita, Sidet, Aurelio, Cinto. O sa tanang naga sa purgatorio, ilabi na kadtong wala na naghandong kanila, ang naghalat, Tatiana at family. Isa pasalamat sa mga grasya nga ang nagawat sa mayong panglawas, sa kalinaw sa pagpuyo o sa permanente na trabaho sa akong kana, ang naghalat, Tatiana at family. Healing and deliverance to family tree of Tatiana family. Enlightenment, healing and deliverance of Rodrigo Navarro. Pamisa alang sa mga Kalagrilan ni Linda Basavi, Valdemar Anyabisa, Monica Basalo, Feliciano Anyabisa, Emenia Basavi, Sergiaco Basavi, Francisco Basavi, Antonio Basavi, Nestor Bastida, o sa tanang kala sa purgatorio. Pamisa sa mga Kalagrilan ni Teodoro Villasencio Sr., Felisa Yonson, Celso Villasencio, Cortino Villasencio, Joseph Villasencio, Sobralita Rosario, Maria Alibo, Felipe Basavi, o sa tanang kala sa purgatorio na wala na naghandong kanila, ang nagpamisa, Villasencio, at Basavi family. Thanksgiving to Blessed Trinity for all blessing and good health.
For the souls of Rosarini, Lino, Lucia, Eusebio, Lourdes, Alberto, Ronica, Ferry, Elvira, Manuel, Virginia, Juliet, Joel, Jomel, and also St. Purgatory from Pakatis family. Kamisa para sa mga lalaki ni Hilario Manuba, Eduardo Canedo, Lodi Canedo, Dionisio Canedo, Fernando Hertes, Janet Hertes, Salvador Curtis, Diogenes Manuba, Josephine Manuba, Heidelisa Abad, Noel Abad, Melania Fernandez, Teresa Sabot, Melencio Solipa, o sa Tanang Kalag. Pamisa para sa mga kalag nila ni Valentin Canedo, Damiana Ingali, Flavia Abad, Antonio Tamusa, Romana Abad, Leon Canedo, Jacinta Humphrey, o sa Tanang Kalag. Pamisa alang sa kalag nila ni Jesus Galang, Ernie Galang, nagpamisa, GC Ronnie Galang. Thanksgiving Mass sa ikatlisi kaaraw ng tauhan ni Alfred Jimenez. Pamisa sa mga kalag nila ni Alan Banayos, Alberto Banayos, Cecilia Banayos, Isalona Banayos, Isabelo Kabatuan, Serla Kabatuan, Pablo Kabatuan, Arsenio Taran, Dorico Taran, Ignacio Taran, Argentina Taran, o sa kanang mga kalag. Pasalamat for Lady of Fatima, Senior Santo Niño, o sa kanang mga kalag sa Purgatorio. Pamisa para sa mga kalag nila ni Maximiano Kabatuan, Bernardina Maranias Kabatuan, Gonzalo Kabatuan, Francisca Macoa Kabatuan, Federico Kabatuan, o sa ubang pang mga kalag ng kalag, Louis Lee Kabatuan. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Panginoong Hesukristo, magkatugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maana ang kaninyo. Sa Misa at tagsakrat sa kaintensyon sa mga tao sa nanihangyo
po, kung ako manitigan na ito ng ipasok. Ang katungkol sa atong galipong amahan, pinag sa pangamasa at mahal na inahan ng Biblia. Mga igsoon, maghilursod kita karon sa itong mga sala, aron kita maandam sa pagsaulog ng Santos na Misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagamong sa tanan. Kung pasayloon sa itong mga sala, o daton kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios, ito sana
Nawa kami nga mahigugmaon, sangliti mo kami nga biluwas, o gihimo nga imong mga anak yan ni Kristo. Atagi kami sa matuod nga kagawasan, o dada kami nga nasa langin, nga mawang kabilin nga imong gisaad ka namo. Kini among gipangayo pinagis sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhiyong kariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios na usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa masawid ng Propeta Isaias. Inang nakapsan ng paglaong, pagmaisog o ayaw kahadlo. Muanha ang imong Diyos aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakulod daw lagsaw ug mag-awit ang amang sa kalipan. Kay dito sa kamingawan, mudagayday ang tubig ug may mga sapa na ang desierto. Ang kaniadtong balas nga init kaayo, mahimo ng usa kalinaw, ug ang naligi nga yuta, mahimo ng tinubdan sa tubig. Ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong ray nanubo, ug ipuy-an sa mga lubog, manubo na ang mga sabot. Ang pulong sa Ginoo.
Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsoon, kamo nga nagtuo sa atong halangdon Jesucristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit, may usa ka dato nga nagsingsing ug bulawan ug luhok pangisti, mutambong sa inyong pagsimba, ug mutambong usab ang usa ka kabus nga nagkagidlay. Kung tatlo ninyo pag-ayo ang luhok listi, ug muingon kamo kaniya, diri ka, lingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan, muingon kamo sa kabus, tindog diha, ug lingkod diri sa akong tila. Nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tao ug paghukom sa dili matarong nga paagi. Pamati kamo, minahal kong mga igsoon. Ang Diyos nagpili sa mga kabus diining kalibutana aron mahimog dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang isaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang inumanaka ninyo. Tinutlugikan sa Santos na Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Kunya mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea, agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus. Ug mihangyop sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa ipalayo siya ni Jesus sa mga tao, ug gihulgog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tao, ug niya gitutuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tao. Unya bihangad si Jesus sa langit, nang mupaw siya ug miingon sa tao, "Ephata," nga sa ato pa maabli ka. Diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. O gipinahan silang tanan ni Jesus nga dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa. Apan nilabihan hinuon nilang panugilon niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug ningon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag na September na, no? Doon ng Pasko. Sige na mo ganawa na Christmas gift. Ayaw sa layo-layo pa man. Tingali kitang tanan na kasi natin ng masakit tinuod na isa'y panahon na sakit nga panggibati dali ra maayo subawan ka kung ganang sakit mong ulo ako isa'y mga sakit na usahay hugay nga maayo
Kung gani ang galing mga sakit usahay, no? Mangita kita, manginanglan ka doktor. Kinanglan ka gani, o hospital. Pahit kayo kung basta na ang sakit at kung sinabi. Maninong dyan sa una, gamay pa kong bata, kiniragit taon, nawa tayo, no? Dilidag ka ng pagkaon. So, wanto ko sa eskwelahan, elementary, high school, hindi na high school na ko, wanto ko sa eskwelahan, pero wala pa yung mamahaw. So, ay mo, na? Ang kanang mo, eskwela na lang ka, isang gutom ka. Nalugay, nagkasakit mo po, kay, kung sa may sakit, sige, atong eskwelahan, niya, huwag kaon, ulmang, at ulcer, no? Ulcer. Minumdod yung gusto na grabe, sus. Luway kaya akong mama, dahil siya may pag-atiman, no? Pero ting-am po, inana. Ginoon, passport na kaluwi sa Ginoo na ayo. Ganun, kaya sigod ko ani kay ang ating ebanghelyo karon mahigmon sa pagtaon na dunay sakit. Kung say sakit niya, bungol o amang. Dili siya kadungog o dili siya makasulti. Yan, nindot kayo sa ebanghelyo pa, kaya nakatay natin makatunan. May tungod sa kung naatay sakit sa atong kinabuhi. O kinsang membro sa itong pamilya na doon ay sakit. Nga unang realidad nga ang Ginoo maoy mag-ayo. Naa ang Ginoo ayuhon ang mga tao na doon ay sakit. Ngunit unang itudlo sa ebanghelyo. Mga kinahanglan tang mutawag kaniya, muduol kaniya. Bulahan kay kitang din sa Pilipinas kay mga religyoso, no? Ang mga Katoliko, bisan bang mga lugar na, no? Tawag kita sa Ginoo kay naninahanglan at Diyos na mo yung ayo kanako. Okay? Pero ang pag-ayo sa Ginoo, na ako'y gitawag na nagkaklase. Dito isa din sa Biblia, sa Ebanghelyo, nagkapaagi ang pag-ayo sa Ginoo. Dahil usay gitawag na itong instant miracle, no? Milagro. Usara kapulong na Jesus, mamaayo na ka. No? Dahil mo daw mga ito, no? Iyang anak, no? Ito sa ilang balay niya, ang katong centurion, yan nga ito, Jesus, di ka kuha nga yan, namuha ka sa mga. Pero niingon sa Jesus, ang imong anak, mamaayo. Nagtaknaan niya tumurasa ang iyang. Ito sa ilang balay na ayon dahil. Naay mga inanak ang paagi ang Ginoo. Pero kalaghanan, ayuhon sa Ginoo, pinaagi sa proseso. O nagitudlog niya sa Ebanghelyo karon. Kaya mga tingahan ka ba? Gidala ang amang, kung bungol, tining tao nga amang bungol, niya amang pagyod. Kung niya, kung sa gihimo na Jesus, iyang gidala sa layo. No? Kaya itong panahon na kung basta amang ka, bungol pa dyan ka, katkan kay ka na ganing, mauawod kay ka. So, ang gibuhat na Jesus, ipalayo siya sa daghang tao. Kung niya, pagkahuman, ikap sa Ginoo, no? Ang iyang dalunggan, kunya ginamitan sa iyang tudlo, dilikap ang hapil, ang hila sa tao, no? Kuhaan niya kay part man na sa hilit, ito ang binadot ng panahon na, kunya naayo. Kung siya'y pasabot nga ang Ginoo pod na ay paagi, na ay mga sitwasyon nga kinahanglang buati sa proseso. Mao ganin ang kausahay nga kita na sakit ni diretso ganit ayon Ginoo Father milagro na dayon. Usahay na ipaagi Ginoo ayun ikaw pero pinaagi sa doktor, pinaagi sa tambal. Pero kini silang tanan instrumento ra sa Ginoo. Ang Ginoo ra gyud maoy mag-ayo kanako. O na ipagaling nun, ang Ginoo ang mag-ayo, ang doktor maoy instrumento kung unsay tambal na himno sa tao, pero tinunanay ang tao. Kung sa may giyas na kinahanglan ini, ang pasyensya. O gani nga, matingating ka. Kano man sa English, ang ngalan sa tao na dunay sakit, kung sa man, patient. Kaya nga naman, tinanglan ang pasyensya. Nakasuway na ba mo ka na magbuwat mong doktor, kadugay niya abot. Kaya pinaka na magbuwat ka, tanong sa kamaayo. Murag ka na ang oras, gani, susugaya pa ya. Kanang mingon ng doktor kini mga 2 pa bulan ni susun at doktor hinaya. Ang minana. Pero taka gusto ta nga magdali. Pero paagi na kaya po na sa Ginoo kay nasa itudlo ka nato nga mga hiyas sila binasa pasyensya. Mao nga wargi adlaw tinunduman ta. Una, ang Ginoo na ay natay ipangbati sa atong kinabuhi, sa atong lawas, na ay Ginoo nga andam nga moayo.
Muduol ta niya, mutawag ta niya. Yan ingon kay sa Ebanghelyo kay nga, no, dakhan sila nga gitapang ni inyong tao masakiton aron makatuol pa ni Jesus. Most of the power of people helping each other to pray and to do something ilang buhaton para sa taong dunay sakit. Okay? Ang ikaduha nga gusto na po po nga ibutat atong tulunan karon. Ang Ginoo ayuhon ta ang atong sakit sa lawas. Pero labaw pa gyud nga gusto ayuhon sa Ginoo ang atong ang sakit sa atong espiritu, the spiritual healing that He wants us. Ano man, say maingon ta, Father, di mo ko bungol ba? Father, di man ko amang ba? Sabi man ko, makadungog man ko. Pero nabi usahay, nakasuway na mo ana na ikaw magpabungol-bungol ninyo. Mga tao mo. Kanang nasa balay ba, kanang sugoon na nimo na siya, di mo kuman, dahil sa panghugas na rin, yun kadungog. Pero kadungog ba yan na? Tinood? Pabungol-bungol. Inanak ang kausahay, ngadto sa mga tao, kaya nga nung di ba ta, wala ka pabungol-bungol, na hindi mo ta gustuhan na itong gusto, madunggan na ko. Yung suguon na sa puan ni Jesus ba? Parang bukod, hindi, endel na ko, mahusan na lang yun. Hindi sa, ako sa hindi masod. Na anak, di ba? Tinood mga sa Kristan. Tinood mga kuwan. Kitang tanan ni Nana. Ang atong tendency, pabungol-bungol ka. Usahin gani pabungol-bungol sa ta sa mensahe sa Ginoo ka nato. Tinood. Dahil usahin mo na Ginoo, anak, pagpagod na, uy. Anak, ayaw na anak. Dili ka na makaayaw mo. Kanya, marat-mara, pabungol-bungol ka. Mga mensahe sa Ginoo ka nato karon, nanias siya. Aron ayaw iyan ayuhon, kundi mata physically mabungol o amang ayuhon niya ang atong espiritu. Aron, makadumog ta. Aron maabli ang atong kasing-kasing maminaw kita niya. Mao ninindot kayo po ng mensahe. Kung iyong kapag, okay, rabi ako, wala ko'y sakit. No, because daghan ka nato, bisan ako, na ako'y sakit, nga kinahanglan ayuhon sa Ginoo. Labi na pagpabungol-bungol na to sa mga maayong kang intensyon sa Ginoo kanako. No? Nindot kayo, no? Nga ang lingon sa Jesus kanina sa Ebanghelyo, Epata, unsay pasabot, ablihi, maabli ka unta. Muna akong ihangyo sa mga nanay o mga tatay. Kung inyo ganing mga anak, dili ganing maminaw, pabungol-bungol, sa inyong isulti, Epata. Ayaw kung epatay, ayaw kung nakasobran, kuhaan ang buhay. Epata. Kung sa'yo pasabot, maabli o tayo mundunggan na pabungol-bungol ka din na. Okay? Aron, tulong sa Ginoo, no? Maabli ang atong kalag, ang atong kasing-kasing. Kung yapon sa itong pamilya, mawala ang magpabungol-bungol, bisan dili ba yung bungol. No? Punta, kita po sa matang adlaw, na naipan isulti ang Ginoo pa nato. Ayuhon ta niya karon, ayuhon ta aron kita makadungog, aron ang gasa niya para ka nato, aron kita magmalipayong matungan. Hinumduman nato nga ang Ginoo kanunay nga mag-ayo sa atong mga sakit sa lawas ug sa kalag. Pagkalindot kung kita makadawat din pareho sa tao din sa ibang Pilipinas. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos na Amahan, makagagamong sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta ug sa Kristo yang anang mahugtong Ginoo nato. Nagipalangkon sa lalaki sa Espiritu Santo. Ginak ni Maria nga Berhen, isakat sa sugo ni Poncio Pilato. Ilansang sa krus na matayo dilubong, ikunsad sa mga minatay. Sa ikadulukan daw na pananaw, sa kasalangit nagalingkod sa tuod sa Dios, nga Amahan makagagamong sa tanan. Huwag ikamintong balik siya panghukom sa mga buhay sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, sa kampitan sa mga santos,
sa kasayuan sa mga sala, sa pagkataon ng salawas, o sa kinabuhing ngayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, sa atong pagsunod kang Kristo, kita mahimong iyang mga tinunan, piniusas sa atong Ginoo, musangpit kita sa amahan, kisyaman ang atong dalagpanan ug kalipon. Ug moingon kita, amahan, lipuna kami. Amahan, lipuna kami. Nga ang Santo Papa, mga obispo ug mga pari, mapadayunong maghatag og samitanan sa pagkatinuhanan, magkapo kita sa Ginoo. Nga ang kabus nga mga nasod, kanunay magsubay sa ginuhat sa Dios, diha sa ilang pagpangitag tingos bahon sa Ginoo, magkapo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataktan ni COVID-19 makabato na og hingpit na karayohan, magkampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nagkalapit sa mga masakiton ug ubangkot ong katilingon, makabatuon kanunay og grasya sa paglahuntay ug mga mapalaligdan sila, magkampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magpalagpuson unta ang tanan kamalulukan, ilabin na sa mga parokya o mga mapalawman ng atong pagtuo o paglaon, isip mga binunan, magkampo kita sa Ginoo. Nga ang sulgon sa Diyos, Teofilo kamo, obispo, magayon na sa katungganan sa lupa, magkampo kita sa Ginoo. Nga sila nga milantas nagikan ini kinabuhian, magsadya o maglipan, hangtod sa kahunturan dito sa langit, magkampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang kaalam, sa katingalahang paagi mugna mo kami, o sa mas kay bulungang paagi itubos mo kami. Dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan, kung itugod ng among mga dihangyo sumala sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Igsoon magampo kita ron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, makagagamong sa tanan. Sa Ginoo sa sakripisyo, ikat sa iyong mga kamot. Alam sa pagkait ang imayan sa yaman. Ugala mo sa ang kaputanan. Libog niyang santos na simbahan. O Diyos sa kalinaw ug ugma, imuha kini nga mong halad nga tinuod nga pagsimba kanimo, ug sa makaliusa namong kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manahan ninyo. Ibayaw ninyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong ating Diyos. Santos nga mahal Diyos na tunay makagagamong sa tanan, angay matarunggay nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang kadako siya ug magamay imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna o panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumalat sa imong larawan ug itugyan ug gahong itugyanan ug gahong sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kaigulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magadayeg sa imong himaya diha sa tanan namong mga binuhat. Nimong mga binuhat pinaagi ni Jesucristo among Ginoo nga nagadayeg ug nagsangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay pulong nga awit sa pag-ingon. Santos gid ikaw Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu ang pagsantos kini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon ni kuha siya upan, ipasalamat kanimo, mitikas ug nihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, ni pasalamat kanong pag-usap, nihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawatan kini og Panginoon ka mga tanan, di kanini, kay kini mao kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Ini ang misteryo sa pagod.
Aron maghandog sa kamatayang pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ilimpan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kanimo kaming giisig nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahimusa diha sa Espiritu Santo. Hinulumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, ilabay na silang tanan ang gipahinungdan ng Santos nga misa karon. Malauhon nga mabanhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsulog sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan, mo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria minahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ang San Luis Maria sa Montfort, ang Beata Maria Luisa de Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuligan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, ihatagan ang kanimong makagagawang namahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang talandungog himaya, ang sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang kautan, tanang katalagman. Atagi kami sa kalinaw nga inyong panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o kahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Amen.
Ginoong Jesucristo, naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, inilin ko kaninyo. Akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawag, Ginoong among mga sala, kundi lang pagsalit sa imong simbahan, kung sibot sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kaliusa. Ikaw kabuhiong hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana, kaninyo. Karon ipakita ta natong panaginig sunay panagdaig manamon. Siyang kordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan, pulahan kitang ditawagar makawit sa iyang bangkit. After spiritual communion. Akong Jesus, nagato akong ikaw, anak sa labing kalaang sakramento. Gigugma ko ikaw labag sa tanan, no ako nangandoy, sa pagkalawat kanino sa akong kalag. Sa dili ko man ikaw madawat diya sa paging sakramental, marika sa akong kasukasing, sa paging espiritual. Angkon ko ikaw sa mag-aniya kaubanan ka na. Ugingpit kong hinusa ang akong kaugalingon na nakanimo. Ayaw itugod na ako, manimulang sa ito. Ang lawas ni Cristo.
Magampo kita. O Ginoo, ibago mo kami sa kinabuhigikan sa imong lanesa. Magligunod ka kanamo kining pagkaon, diya sa imong gugma, aron magalagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsunan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyo Eterna. Diyos, among mahal, misambit kami kanina, inilitahon sa among pagmahalan. Nga unta, mapanaligdan mo kami, batok mula sa COVID-19 virus, na mikalas na sa pipila ka mga pinagli sa among kaigsunan o nag-iagod sa kalighanan. Nangalayo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao na litahasan sa pagtuon sa hinundan ni mga virus na nagdala sa makililisan ng sakit. Diyahi ang mga kami, ubilang dagi ang mga una sa mga doktor na nagpalima sa mga hospital. Subay sa ilang katapos o binayago o binuyugan sa lupa o kalupa. Kanilaw sa mga kawan sa lupa o nasundong pangalanghan. Ang kanilang mga pribado ng mga ahensya na nangita sa kasulbado sa mga pilipin. Makatawag na sila sa inyong Diyos ninyo. Nangalipusan kami kanina na nag-iagong sa mga pilipin. Mahatagod na pagbalot ang papiskay sa inyong Diyos. Itanya ko na ang grasya na magkarusa kami sa pagbuhay, alam sa kayo sa tanan, o pagtabog sa mga pinahanan. Kiniyang ipangalo, pinahagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, na nagabuyo o nagahali, upang kami, diha sa kalusa, sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kaluturan. Amen. Maria Panabang sa mga Kristiyano, Siya po kami. San Rafael Arcangel, Siya po kami. San Lupe, Siya po kami. San Lorenzo Ruiz, Siya po kami. San Pedro Cruz, Siya po kami. San Luis Maria Samuel, Siya po kami. Beata Maria Luisa de Jesus, Siya po kami. Jutay ka ng announcement. Ang una, kanang katugdunay mga sakyanan, ang i-offer nila ng Kuya Badso na sayo, kanang nag-abunuhan ganito ha, na gate dito, so pwede na mo parking, no? Na din ha, kasi makita na niya ninyo yung mga mo. So kung na yung mga sakyanan, at least pwede na mo makaparking sa gate sa luyo, no? Dire. Kunya, ang ikaduha karong September 8, Wednesday na. Wednesday, nandun na tayo misa dari alas 6 sa gabi para sa birthday ni Mama Mary. Okay? O kunay, ikaw po ka mo kung gusto mo magkakuha, no? Anong simbolo sa tungkugma sa mga kabirhe. So alas 6 sa gabi, kaya ron ang mga tao po na mga trabaho, gusto pang mag sa misa, ano ka din kay alas 6. Okay? Kunya, ikatulo, kanang maluoy mapupunin niyo ko, tapos ayahay kayo ko, may naku electric fan. No? O kung sa kaya ako mag-ngita na magdamgo ka o singana na or helicopter ka na industrial fan. Okay na ninyo, tabagay tatampo niya, sa bagay po tabong saya itong matabang. No? Nana niya matuyok-tuyok, kasi po niya magsige na o fry-fry na to. Okay ra? So, ang itatagpaagi, arong nagkuhan na kayo, di man maato niyo, ubutangan na ito gani, nana gani na, nagnanin niya, mambir, o kanang wall fan, pero mas nindot yung tingalog nasa babaw. Okay? So, tuwayan na to, ang adlaw na makapalit
ang pinumanakan ninyo. O manalangin kaninyong makagagahong nga Diyos, ang namahan na nato Espiritu Santo. Nahalan ng Santos nga Misa, dago na to ang kalinaw, ug ni